Okay, so today I will make Korean style kimchi but Bisaya version kay Bisaya magazug ko, di ba? Bisan pag unsa ano pizong-pizong ang mata Bisaya magazug ko, di ba? So since akong sister giganahan man sa akong kimchi nga ginama na o nga hinatag no nila, nahurot naman. So magama na pag balik. So the first thing we're gonna do here is kanang siyang hugasan una, then hugasan na mo siya balik og with asin na, di ba? So magdissolve ka og asin sa water mo na siya imong ihugas og balik sa cabbage, di ba? And then daghan siya mo ingon og comment sa akong past video nga gama kog kimchi nga dili daw kuno cabbage og gigamit pichay lagi kuno, di ba? So duratan izong mata, di ba? Kamoy magbuot sa maligya sa mall, di ba? Chinese cabbage lagi na, di ba? Di lang siya pareha sa Korea nga maggo jud lang cabbage ito kay napa cabbage man. The next ana is mo na po siyang asinan og balik, di ba? Asinan mo tanang parte sa cabbage and then leave it for about couple of hours. Then while waiting ana nga mababad na siya, prepare na ko og crispy pata for lunch, di ba? So pag ani ka pa mahog, hunahuna nagpaniud to lahira, di ba? And then mo lagi na dugay mo guna siya kanang sa nga anak imong pabukawan ba dugay na sa alatan mo na mag-i-prepare na gina siya daan. So while waiting nga mubukaw na si Zamo nang magtuwa sa kusang rabbit, char. Excuse me, Za. Excuse me, ha? Excuse! Ayaw sig lusot-lusot. Hi, Lem. Good morning, Lem. Huwat anak lemlem. Huwat anak. Hello mo. Good morning mo. Good morning Sunday Eve. Huwat anak mo. Dili mag inigat ha. Inigat. Oops, dili mo saka. Di ka huwat ha, di ka huwat tagaan. Hello Lam. Good morning. Huwat lam. Dili mag excited ha. Ikaw ba yung putasan? Putasan man ko. Huwat. Good morning lamlamin. Unja namahaw na ko, di ba? So mas una pa kakaon ang rabbit kaysa nahong. So inana man jud ang kinabuhing nay anak. Char. Diba? So nimbukaw na mo taong gipabukawan ganiha. So ana na ko mag-start og simmer og 1 hour hantod nga maluto gid og tarong ang tiil sa baboy. Unsa gitimplahan og balik kay way asin ganiha. So nagkuangan so nipalit pas tindahan so timplahan og paminta unsa pa na mga spices, diba? Unja sunod na nang hugas na ko sa among mga gipangkanan. So dili man ang trabaho, dili man to ako ina-assign ani unja ning takas man nagpawawa man ang manghugas ani. So ako nalay nang hugas, diba? So wala akong magawa kay since ako may gagamit sa kusina, lain sa tan-awon tong kanina ko gluto kawag sa ang mga plato sigugasan na lang na ho, di ba? Unsa nang hinlo, char. Bitaw mas ganahan ko manghinlo jud og kusina kaysa manghinlo sa ang kwarto. Tinuod jud na, di ba? So naluto naman, so na medyo nalata na jud ang tiil sa baboy. So patuon nimo na before nimo na siya prituhon kay para dili magpiti-piti para magpiti-piti guna gihapon kay prituhon man, char. Di ba? Unsa muna ang pahiran si sa uguan og hanghang kay spices everything, di ba? Unsa bali-balihon nimo hantod na maluto si Za, unja muna na siya, di ba? So bag nahimo ba na siyang crispy pata basta kay gipirito no si Za, di ba? So importante naluto na si Za, so di na ta mag-ingon-ingon ng crispy pata, importante natay paniudto Zay. Di ba? Unsa itunlo na to na sa tuyo og suka butang sili butang kamatis, wow lami, di ba? So basta kay lami ana si Za. Eat ka ba, boy? Dili na hang, karera. Kuko. Eat ka, kuko. Ah. So this is the kimchi that I made last month. Onya gitry na ko siya pares sa crispy pata kunuhay, di ba? Lamian jud siya kay pares basta mga karne-karne. Unya kani si Makoy nga feeling aspiring mukbangers in the future, di ba? So laban ni kita diring dapita ko, no? Basta kay busog, ang importante busog. Kuyuyot mo.
Ang kuyuyot mong tabukikoy ka. Ja after 3 hours so gibali na po no ang cabbage kay para jud totally ma-ferment gid siya buo gyud, di ba? So para perfectly crunchy, di ba? Then leave it for about couple of hours na po. So, aside sa carrots and radish, I will be using pears kay, di ba kay tamis man ang pears, so mubalance ang lasa sa atong kimchi. Di ba? So, you can also use apple kay before I use apple man. So, depende na yun sa inyong type, di ba? Then, iso di mo siya sa chopper zai together with the garlic and ginger. So, imo na siyang mix together, anak yun, di ba? So, may na lang kay sa una, sa muko inani, awang ibangod-bangod ng garlic, sa kapangos-pangos intaw na yung kamot. So, may nang balag di katong grrr, dili katong mo inana. So, may na lang bira-birahon, di ba? And then, I really like pears, so I just realized recently. Kay very watery si Zadzai, diba? So, ganahan ko mura siyang apple. And then, after 2 hours og babad sa atong cabbage, katong gibali si Zaz. So, supposed to be 3 hours, gini siya kay para 3 hours ba kay. Pero kay dugay mo kung matagan niya, alas 8 naman. So, dapat alas 7 ko na mata, diba? So, next ana, mo nang awan siyang gihugasan, gibanlawan. Then, sunod na is awan na po siyang ibabad sa
sa tubig for about 1 hour. Ana, and then we'll be making porridge, di ba? If you're familiar with porridge, man siya lugaw-lugaw dahil. So before mo siya itak ang sakado, i-dissolve yun mo tong glutinous rice powder. Anya imo na siyang i-mix atong gi chopper na to ganiha. Di ba? And then spring onions and then whatever you need. Use what you need. Use what you need, di ba? And then na after 1 hour, to na po na-strain so para mo tagak ang tubig, di ba? Sa gusto ko putong-putong sa kay para ready to eat na good after ferment zay, di ba? Pwede na kuha na lang kadadson. Unsa imo na siyang mix all together in a palanggana zay, di ba? Unsa imo mga veggies, porridge, red pepper powder, chili powder, and then fish sauce, so mga Korean products na zay nga gipalit ra nako online, salamat Shopee. O di ba? Unsa mix na nimo na ana, unsa na kimchi base nga pinalit sa ako ang ati sa mall nga Japan made na si Zaya. Dili na guna siya need pero ni palit sa kay abinyag need, di ba? So aw na la pong gibutang kay sayang pug ilabay nato, di ba? Unja, i-mix na nimo ang cabbage, o tarungan nimo mix kay para gid mabutang ang antangan, 'di ba? Unsa next ana imo na siyang ibutang sa imong container zay or 'di ba sa jar nimo or whatsoever, then ibutang nimo, leave it for about of hours, then ibutang nimo siya sa ref, then mas better if week nimo siya i-ferment, and that's it. This is Miss Cynthia.